Ayo, ayo. Asa man mo, apot lagi mo dire. Mamisita daw si May Ninnin. Nanong ikaw may mananghid? Maula man siya. Bayot ni ang amigoy. Ay, paminayot mo. Unsay bayot? Ay kung pakaulawi sa ato ba nga sa chicks ba? Naulaw pa dyan yung bagag naong oh. Madali na mo. Ikaw na pamisita sa ako mo, nag-ulawon man na siya. Sorry na lang, Mika. Di na type. Wala, kahilas. Ako pa'y di type, oh. Mula sa uwam ka na ibubot. Unsa man May Ninnin, matumang ka nini. Uli na lang ani. Tabian magugay ka. Pataka ra piti-piti na ba nimo. Sandali, makananayan ang iyan mo. Unsa man manguyab ka or dili? Dugayan manguyab boy. Hala, nabali na dahil ni Ron. Bae na manguyab sa laki. Ikaw na misita dere niya, ako pa'y manguyab. Aw lisod bug ako. Ako pa namisita dre niya ako pa manguyab. Unsa man ka sinuswerte? Kasi dahil laki sa atong duha. Alangan ako. Ah, naiyan, inoy. Ikaw ba, hilas kay ka, mura ba ka gwapo. Nya dili day. Kamong mga laki ba, mga hilas kayo. Hindi ba ang musugton sa mga babae? Magpost-post dahil mo nga pilian mi. Ug sugton pud mo, dili pud mo makontento. Naunsa man kadha nagdrama naman ka. Real talk na, di na drama. May, panali, may. Kaya manguli na ka. Tuwag kasi mong kauban no, muli daw mo. Sus, pasagdi na atik-atik naman na. Mandali, may ma. Wama ko na ating-ating na rin. Ha? So daw? Ay, nangatik ra daw siya. Pagdali ba? Unsa man manguyab ka dili? Uy, Diyos ko ni mo, may pagmuli ka dito ah. May, tara, may. Uy, panguli na mo dito ka. Isa ko be. Hinom diha, ni mo, magigagtae. Heh, nanimaho gyud. Hala, nag-unsa mo ka diha. Wait na, uy. Hinga nung tara. Awa na, alimang nung.